Padala din gikan kay evangelism, pangutana pastor, member ba ang mga pastor sa organisasyon nga narehistro sa SEC? Note, ang matag organisasyon nga narehistrado sa SEC adunay ihatag nga membership book nga gikan sa SEC. Ikaduha, pastor ba sa church ang nakabutang sa license certificate nga gikan sa PSA or NSO nga adunay katungod sa pagkasal? Igsoon, dili matagaag lisensya ang usa ka pastor kung dili siya membro o narehistro ang iyang organisasyon dito sa SEC. So once nga isyuhan ka na, nakita na dito nga kini legitimate membro. Okay? So di naman tingay na angay i-explain kay di man tagaag lisensya ang pastor nga makakasal. Unya ang lisensya ra bang pastor ihatag ang coverage, ang territory is whole Philippines. Kami tanan nga mga pastor na nga isyuhan kami og license sa pagkasal gikan sa gobyerno. Og ang basihanan sa license sa pagkasal, mangayo sila og kining gitawag gikan sa Security Exchange Commission katong bylaws, og usab mangayo sila og uban nga mga requirements og ipasa tapos ila din ang tagaan kanila og gitawag og rehistro. Tingala ko nganong nangutana kanini unsa may kaimportante niini nga mga butanga ngano nakapangutana kaniyana. Ug ang imo pangutana nga unsa may nakasulat didto. Kaniadto igsoon ang nakasulat kaniadto karon giusab na reverend ang gibutang kay mao man ay pagsabot sa gobyerno. Pero karon pastor ang gibutang, no? Ang uban nagadepende sa request dito sa gobyerno. Kay ang gobyerno igsoon ang ilang understanding tanan nga mga pastors apil ang pare reverend ang ilang pagtawag, dili ang applicant mo'y nagbuot niya na kaniadto na siya pero karon gitawag na tog sukwahi. Okay, salamat niya na evangelism.